Health News. I-check na tong kasika sa panglawas mga katropa. May labot ni sa epekto less than 8 hours katulog matag adlaw. Si katropang Ana May Perez musugilo na to. Ang mga eksperto nagpahimangno nga ang dili makatulog og 8 ka oras matag adlaw mahimong hinungdan sa seryoso nga problema sa panglawas. Sumala sa mga pagtuon, ang kulang sa tulog makadaot sa immune system hinungdan sa mas taas nga risgo sa impeksyon. Makapahinay usab kini sa konsentrasyon ug memorya ug makaapekto sa mood hinungdan sa stress, irritable ug depression. Ang kakulang sa tulog mahimong mosangpot sa taas nga presyon sa dugo, diabetes o problema sa kasing-kasing. Dugang pa ang mga tawo nga kulang sa tulog mas taas ang posibilidad nga makasinati o pagka-overweight tungod sa pag-usab sa hormones nga nagkontrol sa gana sa pagkaon. Nagpasidaan ang mga doktor nga ang regular nga pagtulog og 7 hangtod 8 ka oras usa sa labing epektibong pamaagi aron mapugngan ang mga sakit ug mapalampo ang mental ug physical nga kahimsog. Mga katropa, palig-una ang lawas uban ng Santon Vitamin C nga produkto sa Yes to Health. Sugdi imong adlaw nga ligon og batasan ang pag-inom sa Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako ang iyong katropa, Ana May Perez, XFM News. Kasikas Express. Balita